Papa mga gisari eh. Nalimot na ko kasi kung sa... Nanang ko ano batuha dapit diha. Oh, anang kilid. Kanang kilid ba? Ayan eh. Diha o diha. Na diha, diha. Kita mo? Wala lagi siya. Ubos. Wala lagi. Ubos pa jud. Sus, Pulpulan. Saan naman ko dahil eh? Upsin na yan eh dahil. Upsan na yan yung Papa. Ano yung Papa pala sa basket pala ba eh? Lang yun. Bakit? Pag yun? Ay ma, o di ay. Na, nabulahog. Nalusot siya sa... ma, o di ay. Gamay. Kauban na atong nalukso gani ha. Ano ba na di makuha? Ano kung kahadlok ka? Danlog. Itsas ubos. Ingog lang siya. Sulod ay siya. Oo. Aha. Sus ko. Pagkabaki. Oh, Basta nabulahog gud siya. may yung pagka-litad niya. Litad, yung litad. Sa. Oh. Balitad siya. Na, saon naman na ron. Na, sampungan di ayra. Kanigis bakyo. Kanigis bakyo.